DXDC Radyoman Report. Dunay 5 ka mga bata ang ginamonitor sa mga barangay health worker sa evacuation center sa barangay 23 Dasining Syudad sa Davao. Dinuman kini gitakbuyan sa Ubo ang 5 ka mga bata. Sa interview sa DXDC Armen Davao kang Antonieta Aparisi, ang barangay health worker sa barangay 23 Dasi, di gitagaan na sab mga tambal ang 5 ka mga bata sa karon padayon ang ilang pagmonitor sa kondisyon niini. Idugang ni Aparisi, dunay giandam sab nga mga tambal para pud sa mga dagko sama sa tambal sa kalintura, sakit sa tiyan, ubo, sipon ug tambal sa high blood. Dindunay mga doktor sab ang mo check up sa mga nagbakwit human na apektado sa kini nga sunog. Samtang nga nihatag sab karong adlaw og food pack si 1st District Congressman Paulo Pulong Duterte ngadto sab sa mga nasunugan, particular sa barangay 23 Dasi ning syudad sa Davao. If in case magsakit. Ang Nanay tambal. nana sir, bata o kanang idara na pod na. Sa tambal. Ang sa mga idara na ay para sa high blood, di ba ma'am Gino? O napod sa mga ubo. Napoy mga vitamins. Asa gikan? Ang Asa gikan? sa SO. Gikan sa barangay 23 Dasining Syudad sa Davao kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, reaching millions nationwide and worldwide for 70 years. Radyo Mandon Pulayaw, Tatak, RMN. Tatak RMN.